Hey guys, today I'm going to show you how to cook Greek roasted lamb shanks. So, kaning recipe is sa paborito na ako nga recipe nga akong buhaton. So, basta mga Greek favorite gina siya nako. So, I thought nga ako i-share sa inyo para kasi ma-interested mo ba niya matry sa ninyo ni nga recipe. So, without further ado, let's get into it. So these are the main ingredients. So we have lamb shanks. It's dry and clean. We have extra virgin olive oil, lemon, ground pepper, sea salt, oregano leaves, bunch of garlic, onion, seasoned pepper. You can also use hot chili peppers. And finally, the soy sauce. So next thing is to season this one, and then we're good to go. So nana nga to ang kuan diha pan or butangan sa meat. Sa ato na ibutang ang tong beef, lamb shank. So make sure nga ipailawom ninyo ang ahos. Then ang next ato buhaton na ni is ato ni siya i-rub og asin ang meat. I-rub na to asin, butangan na to og gamay nga soy sauce and then onion. Tara ato lang buhaton. So na butangan na ako siya asin. Make sure nga ang tibuok karne is butangan ninyo asin or marab ninyo ang asin ug maayo sa karne. Ganti na siya. So next ato ana is tangan din nato og olive oil. So olive oil, then soy sauce, then ato na sad siya i-marinate sa olive oil o sa soy sauce. Kani siya ato ni siya i-lutuon sa oven. So karon nag-preheat ako sa oven, giset nako to 450 ang heat sa oven. Preheat na ako siya. And then add na to ang onion. So, once ma-preheat na ang oven ninyo, is ato ni siyang ilutuon or i-cook for 40 minutes at 450 degrees. So, kani ready na ni siya i-cook. So, tara, ato ni siya isod sa oven. So, nabutangan ako ang meat diha sa oven. So, again, 450 degrees. Make sure nga open lang siya, ayaw sa ninyo tabon yung foil. So 450 degrees, then cook na to for 40 minutes. Well, gahuwat ta nga maluto ang lamb shank in 40 minutes. Ato na sa i-prepare ang yang sauce para butang na to unya. So start at tangan na to olive oil. So mo siyang Greek style nga pag-season sa meat. Greek oil, then ito siyang squeeze, puga na to diha ang lemon, by the way nanghunaw day ko ha, and tanga na to og ground pepper,
Tangan sa nato ganing seasoned pepper para medyo na ay hint of spiciness. Then oregano leaves. Then ato na siya i-mix. So again, mao ni atong i-season unya ini kaluto sa karne. Nya batangan sa nato gamayng tubig para mas mulata ang karne. So huwat na sa ta nga maluto to. So nahuman ng 40 minutes ato na siyang haonon. Nya ibutang nato ang katong gisison nato. So mo ni siya itsura sa atong meat after 40 minutes nga gi-bake. So now ato nang ibutang katong seasoning. Then adan po nato og gamay nga water. Then ibalik din nato sa oven, i-cook nato for 1 hour and 30 minutes sa 350 degrees. Then ato ni siya i-wrap sa foil or tabunan nato sa foil. Sa nato ibalik sa oven. So na-wrap na siya. Next thing ani is ato na ning ibutang sa oven again. I-cook din nato for another 1 hour and 30 minutes sa 350 degrees nga heat. So tara, ito na yung butang. Nabutang na to sa oven. So ready na siya for another 1.5 hour nga pagluto. Again, 350 degrees ang kainiton sa oven ninyo. 1.5 hour na ang nilabay. So luto na ito ang lamb shank. So ako na ning kwaon para makita nato kung sa itsura ni. So muna ni siya ang luto nga lamb shank. Crab na, papakrab na. No, this is not a crab, it's a lamb. Ang octopus. So tanawan ninyo guys, humok na kay siya, sakto na kay, perfect na kay siya. Mura na siya matangtang sa iyang mukog ba. So that's it.